Sus, tuba na sad. Sos, pastilan nimo. Buknoy? Nga naman to imong maestra ganina. Perti man tong sukua. Kabalo ka, asa, nagyaw-yaw? Dito sa GC. What? Sa cellphone. Perting sukua dito. Kay ngano kuno daw wala ninyo gituman ang iyang mga instruksyon. Labi na inyong mga assignment. Wa ninyo gidala. Perting sukua. Nga naman tong perting man to sukua. Giapil man mig yaw-yaw mga ginikanan. Way pagkabana kuno sa ilang anak. Oh my God! Sa mga style lang nga. Madugay lagi Sulungon ko man ang maestra ninyo ba? Unsa man din na? Wala din mo naghimo sa iyang mga instruction day? Mga assignments? Wala din mo naghimo? Ginagawa mo. Tubaga daw akong pangutan na be? Naaman, pero wala na human. Aman di ay. Nganong nagsuko-suko man to inyong maestra? Pwede mag yung yaw-yaw dito sa GC. Nakahimo ka o wala? Oh no! Pag-istorya og taro kay nganong nagsuko-suko man to? Asa man imong assignment hinimo di ay kay nganong nagsuko-suko man to halos man kamutanan. Perting sukuan niya. Nakahimo ka o wala? Lagi. Wala na dala. Nabilin. Pastilan yun na imong trabaho na oy. Perti na lang yun na imong balingaga ba? Among sa naman yung taong ka oy. Pagmat mo na yung taon do, kay tiguwang na ka. Ginagawa mo. Naunsa? Nga nung wa man na nimo giandam daan pagkagabi giandam pa na nimo daan. Sos Mariaw sit na lang yun nimo mo pay dugay mo bangon. Na. Unsa man ang style na nimo nga. Ati man na po na imong trabaho diya. O lagi. Ati mo nun lagi na ko na. Kay bitaw ka ha? Ati man na ginapermente na imong trabaho diya para di mi maapil og kasaba diya sa GC. Diya pagit sa cellphone, group chat. Pwede maulaw na? Damay ng trabaho, anak. Sige daw. Pagkuwasa ko kaning kuan dito. Tupak kay giahaw na kuan na imong trabaho na oy. Sus, tuba na sad. Kalayo-layo ra sa tong topic. Naabot pa dyan sa tuba. Na! Maran! Ay sos, pastilan nimo. Kapalo bitaw ka nga, mao na atong paborito. Ganahan kay taan ang tuba. Basta yun man ang tuba ay tambal man na. Medicinal man na. Kaysa atong duway-duway. Sos, Mao lagi na ba? Mga tarungan dayon. Sana all.